Human gibutyag ni Angel Lexine nga dili na siya makadala sa role nga Darna, pipila ka mga netizens ang nipadayag sa ilang mga bets nga maoy mahimong mopuli kang Angel. Sa push.com.ph nga poll, diin adunay total of 5,999 respondents na piling top 3 ang mga kapamilya stars nga sila si Nadine Lustre, Liza o Catherine Bernardo. Sa maong poll, 48% ang nisuporta nga bidahan ni Nadine ang Darna, 24% kang Liza ug 8% kang Catherine. Lakip sa mga gipapilian sa maong poll, mao sila si ang probinsyano actress nga si Maha Salvador, sugboanang si Kim Chiu, doble cara lead actress Julia Montez ug Janelle Salvador. Ning pagbalita, sila si Nadine ug Catherine wala pa mohatag og komento kalabot sa maong results. Apan si Liza sa TV Patrol Report, ningon nga wala pa siya'y nadawat nga balita kalabot sa posibilidad nga bidahan niya ang Darna. Gawas ni Angel, ang Darna gibidahan na sa una nila ni Gina Pareño, Anjanette Abayari, Nanette Medved, Sharon Cuneta ug Vilma Santos Recto.